Gikustudiyan na sa Talomo Police Station 3 ang tulo ka mga improvised tin cans plastic cannons kun Lantaka nga nakumpiska sa mga pulis ato sa gihimong ocular investigation sa Ulas, Barangay Talomo Proper, Davao City, Huwebes sa gabi, Disyembre Onse. Human makadawat og report gikan sa mga concerned citizens nga dunay nagpabusikad og lantaka sa lugar. Subay sa report sa kapulisan, voluntaryong giturn over sa inahan nga si alias Marilyn, 45 anyos, residente rasab sa lugar ang mga lantaka nga mo'y gigamit sa iyang anak nga si alias Dodong kinsa gitudlo sa mga concerned citizen nga nagpabuto niini niadtong Lunes, Disyembre 8. Kahinumduman nga daanang nanganti ang Davao City Police nga no mercy sila sa madakpan nga makasupak sa Firecracker ban sa syudad ug apil sa ilang pangkumpiskahon ang mga lantaka nga gamiton karong holiday season. Niadtong miaging adlaw, nagpahimangno si Police Captain Hazel Caballero Tuazon, ang spokesperson sa DCPO, nga gimanduan na ni Acting Director Police Colonel Malan Muarip ang kapulisan nga mas pakusgan ang monitoring sa Firecracker ban nga kapindua ka dekada na nga gipatuman sa Davao City. Sumala ni Tuazon, mga bata ang sagad makuha og lantaka. Busa ang maginikanan ang papanubagon, inigdunay maangol sa binuhatan sa ilang mga anak, subay sa civil liability tungod sa lantaka. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.